Manganda nagayon kitang tanan, kapit na bumalik katong Ginoo. O sa paghukom kanato, kinsay nagtanaw maayo. Sa higala nga na ba ipakita ta atong paghigugma. Sa higala nga daw ka na ba kita ta ang atong maigsuonan. This is Gary G, my original composition guys. Mahapon kanong tanan, ug ayaw mo kalimot guys sa like, subscribe ug suporta sa Jigong TV. Salamat.